Nagpabilin lang gihapon nga wait and see situation ang mga negosyante kansang negosyo na himutang sa Don Alfaro Tetuan, Zamboanga City kung asa gisirado ang kalsada tungod sa gihimo nga rehabilitasyon sa kontraktor sa DPWH9. Kay walay gihatag nga kasiguraduhan ang kontraktor sa DPWH kung kanus-an nila humanon ang proyekto. Kay kapintuig na nga nagantos ang mga tao sa lugar, hilabi na sa mga negosyante nga nalugi na pag-ayo. Busa ang ubang mga negosyo gisirado na lang. Pero sila si Jerilyn o Karen nga naninda og mga apparel sa lugar og walay laing panginabuhian, may diskarte na lang og pamaligya sa ilang mga produkto sa online. Kay kung dili nila kini himuon, wala na'y kaunon ang ilang pamilya og ang mga nagsalig kanila. Grande kasi lugi. Si grande ka, barbata na siya ni online. Era sir, pwede na sila sa pronto, pwede mobile, trabaho para mga pwede pasag ito mga mga customer. Cover. Kasi kung passable kasi, si Kesa ka na mo kianda, nagtalibot pa kasi sila paralya na traffic gayod. Tungod sa rehabilitasyon sa karsada, may resulta kini sa grabing traffic sa Don Toribio Street sa Tetuan kay gihimo kining alternatibong agianan sa mga motorista hilabi na sa mga tao nga gikan sa barangay Tugbungan padulong sa sentrong bahin sa Zamboanga City. Traffic pala, pasada lang. Oo. Matraffic gayon. Aminado ang mga driver sa mga pampublikong sakyanan nga lugi sila sa ilang pagpasada kay milayo ang ilang ruta sanglit sirado ang karsada nga regular nilang agianan. Tormento kasi kay kuan nga to, traffic kayo, libot kasi kami tapasa. So napasahe ikaw lang ba o lugi ustedes? Tiene tapaka ka namon, amulan siyempre. Kailangan pa yung maglibot-libot. Dahil nang bayad sa mua, diretso lang. So bali ang inyong gasolina walay extra nga kung mulibot. Kung asa ang team, diretso lang. Kailangan pa yung mulibot. Positibo hinuon si Kapitan Walmart Atilano nga masolusyonan gihapon ang problema. Actualmente aquel hope kita aquel hope era aquel nung mga negosyante si pwede trabaho di noche no kaya po kel uno del mga tan kwento kita para mas pronto era na pero intended kita on the side of the contractor kundo explain pati yung DP di noche pwede lang at sila magbuhos no el boring lang kaya mo kita tapregunta si el di noche kasi mas poco lang residential houses ala siguro mga 3-4 since a model explanation nila so intended kita kel iten ko sa manera so el teatro niya lang el next step is taspera kita from DP si pwede ba next option is si pwede ba abri el Pilipinas Furniture para detrás del City Mall no para mengual traffic aquí na Don Toribio at the same time pwede anda no ilo demás alinadon Alfaro Street para po del mga negosyante de aton kay amosel dila reklamo since Naglaom ang mga negosyante ug mga motorista nga dili lang bungol-bungulan sa DPWH Regional Office 9 ug kontraktor ang ilang mulo sanglit legal sila nga mga nagnegosyo ug nagbayad og insaktong buhis. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe.